Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Good Store ta. Karon sabay ta mananaw ta sa ato ang video karong panahon na. Kung nakahinumdum mo na atay viral video nga ang bride wala nagpaki sa groom, so 1 year na. Happy anniversary Victor and Duena. Kumusta naman sila? Buntis na ba? Nanganak na ba? Uro wala pa? Sayron ta, dinhilang sa Good Store ta. Tara! Ato sang tan-awon ang video nga ning viral. Isa na katuig karon. Please watch this. The groom will kiss now the bride. A few moments later. Wow, mga ninong. One, two, three. Mura magsabunga. Yes. Okay, step out. Okay. Okay, kiss. Ibu na malaon. Mag-kiss ha. Kayo na sa tagpuan. Okay, ready? 1, 2, 3, kiss. Matulay na sa mga tayo. Hindi mag-kiss ulit na. Go, Rina. Okay, kaya mo yan. Okay, laban na sa woman.
a flashback. O karon, ang update kay Victor and Duena human sa isa ka tuig nga milabay sa kasal nilang duha. Mauni ang panahon nga sila galabing-labing pa para makabuo og usa ka kaanak nga gwapa. Many months later. Ug sila giswerte, gihatagan silang anak nga perti ka gwapa. Dali, sabay ta, tan-awa ang picture sa ilang gwapang anak nga bunga sa ilang paghigugma. To Victor and Duena, congratulations sa inyuhang cute nga anak. Nagbunga ang inyuhang paghigugma. Inaot unta, madungagan pa. Victor and Duena, happy first anniversary, mabuhay and God bless always sa inyuhang duha. Ang sa isa ka tuig ning viral ang kasal ni Victor and Duena, nagbungag yun ang ilang paghigugma. Gihatagan sila og anak nga perting gwapaha nga maoy nagpanindot og nagpalipay sa ilang duha. Hantod sa sunod nato nga mga video, sabay ta dinhilang sa Dude Store ta. Thank you for watching sa Dude Store ta. Sa pagkakaroon, bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching.